everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Hestia! Anak! Prinsesa! Ayaw magpaulipot niya ng alastor! Ikyas! Dagal! Diabab! Pinatuloy na! Salvahis ka, Alastor! Salvahis ka! Inahan ka, Reyna! Hestia! Inahan ka, Reyna! Maning ka nga magkabiya ka ni Alastor. Tungod kay mawa na kanimo. Ano? Inahan ka, Reyna, Stara! Inahan ka, Reyna, Stara! Ayaw pagbiya na ko! Dili ka mamatay! Dili ka pa yun mamatay? Inahan ko, Reyna! Prinsesa! Alastor! Kipatay mo ako, Inang Reyna! Tungod kay magbuot siya sa kung gusto nga maangkon ka, Prinsesa Hestia. Bato kag kasing-kasing! Bato. Itong kag kasing-kasing! Nasanapan sa kadautan ng imong kasing-kasing! Mamatay ka! Jelly! Likuro kang yuta! Bisigang iyang mga mata! Ayag-gayag! Bitaba sa kabukiran! Hestia, hunungan ka na! Hunungan ka na! Mamaya na kita nini! Di puto na mga bulkan! Kinalagapog ka na pagputo sa mga bulkan! Hiya! Ha! Hiya! Ha! Oh, ang palasyo sa Lemuria nangatipak! Unang kainanay kiniog kalusno! Oh! Oh! Dahan pa ng palasyo! Ang nawa! Kini! Ikong sa nalubong sa ilaom sa yuta! Ang ako ka palasyo! Kung saan kay ginangatan ini! Oh! Dangan ka, Hestia! Dangan ka! Hiya! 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 Ha! Oh! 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 Pare Alastor, dautang balita! Sundang pakan! Usa ka nang giingon mong daotang balita! Pare Alastor, ang palasyo sa Awas! Ngano? Unsay nahitabo sa palasyo sa Avas? Unsay nahitabo sa akong palasyo? Unsay nahitabo na ako. Ang ako na. Wanay kinabuhi. Inahan ko, Reyna, Stara. Anong nahitabo man kini-kanay mo? Anong naingon man kita ni ini? Halandon kong Diyos! Anong nitugot ka man nga mawa ka na ako ang akong inahangiray na? Ano man! Ano man! Magbantay ka, Tor! Magbantay ka! Mabawas ko kanimo, Alastor!
Dadun ko nga akong inahan sa among plasyo. Ipahimutan ko ang iyong patay lawas. Lalas natin ko ang akong inahan. Prinsesa Estia! Amon. Masino ako! Prinsesa Estia! Ako ikatabang! Masino ako! Amon. Prinsesa Estia! Di ba mo ang patay lawas sa mong inahangay na? Pero sa nabugatan ka! Magsakay na kita sa akong dahong mulupad! Gusto, sige na amon. Kaya nikabot sa palasyo. Pangitaon ko nga akong amahang hari. Nalabay ang imong amahangari sa layo! Tugay! Nilabay siya sa gigantik! Pangitaon ko siya. O kinaot nga magkita mi. Nga may kinabuhi pa nga akong amahan. Dangan, Sistia! Dangan! Nagubang akong palasyo! Nabungkag kini! Tungkol kay naigo sa mga labang nga gibugwak sa mga bulkan nga mibuto! Dangan kagid, Sistia! Mga garis! Balik ka mo dito sa Lemuria! Pangitaan niyo, Sistia! Ug kung idlas mang yun! Patyan ninyo! Amon, nakita mo ba ang akong nakita? Nakita ko, Prinsesa Estia. Ang tinatuming bahay na lang sa iyong palasyo. Ang nagibaw sa yuta. Ayun yung palasyo. Nalubong. Dili, nga naman. Nga nang nahitabo man ka ni. Prinsesa Estia. Akong nasaksihan ka ganiya. Sa nakita mo ay mong inahangay na. Nawanay kinabuhi. Nihila ka. Nihila ko mayo. O gantod. Na nasuko ka. O, dihang nasuko ka. Likuro ka yuta. Dunay dagang libuto. May hulong ang pagkurong sa yuta. Hantod niya, naluya ka. O nawadan sa panimuot. O, pagkana man ang usabong. Kahanaw ang pagkurong sa yuta. Huwag ko nahibaw. Huwag ko mahibaw sa nahitabo kang kaniya. Ang ako lang nahibawan amon. Nihila ko og nidangoy-ngoy. Hangtod nga nasuko. Tungod kay nakita ko. Nakita ko ang pagpatay ni Alastor sa akong inahangiray na. Gusto lang. Naghilag sa Estia. Maunsa ka pa. Amon. Pahimutan na nato si Reyno Sara. Ano na pa kita eh. Pagitangan niya sa inyong palasyo. May kalutsan pa kita. Pahingo sa ubos. Ato siya ibatang dito sa suod. O amon. Ipahimutang tang patay lawas sa akong inahangiray na. Kangiog na din sa sud sa palasyo amon. Way bisan gamay nga danag sa kayag nga nisud din sa palasyo. Nioblig, Prinsesa Estia. Tugod kay, nalubong na kini inyong palasyo. Ug ang nakahatag og kahayag. Maulangan, migilang daong gagmay sa akong uong. Napahimutan ko na din sa sud ang akong inahangay na. Manggawas kita din Pangitaon ko ang akong amahang hari. Sige, apan, mag-amping ka sa gawas. Tugod kay, pasin nakitaan pa sa mga kaapi ni Alastor. O amon. Kinahanglang mangandam kita. Magkuha ta og so kay kun maagtan kita sa kangit-ngit sa gawas sa palasyo. Maiwag ta kini sa dan. Oh, Prinsesa Estia. Kadumdum ko. Asa na yung mga maso niya sa palasyo. Usahan! Kung doon na may kontra nga ni Adinri karon sa sud sa palasyo, musukol ko amon. Lungguan ko siya sa iyang And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.